Dili na ikatingala nga daghan ng insidente nga nahitabo sa Trans Central Highway apan ang nahitabo sa babay dihang giluwas sa mga rescuer gikan sa bungaw nga parte sa Cantiplados, Barangay Tabunan, Bukirang Bahin sa Sugbo. Dili lalim ang pagpaningkamot sa mga rescuer. Usa ka 19 anyos nga babay nga taga Labangon sa Dakbayan sa Sugbo ang nalahos sa bungaw samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Apan sa dihang naalarma ang mga lumulupyo og tanod, dali ra silang mitubag uban ang mga rescuer sa barangay. Walay kahadlok nilang giatubang ang 30 metros nga giladmon sa bungaw ug sa ilang panagiusa sa ilang lihok naluwas nila ang biktima nga bisan pa man sa mga samad ug bunog nakalingkawas sa kamatayon. Mitabang usab ang mga personnel sa Highway Patrol Group sa maong rescue operation sa babay. Ang iyang motor napunta pagyud sa mas ilawom nga bahin sa bungaw apan ang labing importante ang kinabuhi nini nga luwas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.